Hello guys, let skill tutorial na naman no. Niya na naman sad ako guys no. Ako ipakita na ayuhon karon o meron akong i-repair no. Isang electric kettle. Ayan po. So kini mga bay no guys, ang problema ini ay di daw mo init ingon sa tag-iya. So testing na ako ni og plug-in no, saksak na to aron mahibal-an nato kung unsa jud ang iyang problema no. So makita na to, wala nagsiga ang iyang lead indicator. Makita na to no. O gitestingan ako og switch sa ibabawa jud. So atong abrihan nakasaksak siya, naka-switch. So hikap nako walay init no. Ayaw niyang umiinit no. So ibig sabihin may problema sa loob. So step by step ang gagawin natin dito guys no. Una ang tan-awon kining iyang gitungtungan no? Kining iyang gitungtungan nga lingin. Testira nato ni kung do na bay 220 or mayroon ba siyang AC supply no. So gamiton nato ang atong tester, ibutang nato sa AC ang iyang range no, 250 AC aron matestira nato ning niya. Ang testingan nato kung do na bay AC nga 220 dinhi. Og ato na nga testira no, kung makita nato naglihok ang ato ang tester, naa siya 220 AC. So wala ni siya problema mga guys no. Mga bay ato sa ni padaplin ang natumba ang akong mga gamit. Ang problema ani guys na dinhi sa main kettle. So abrihan ako ni guys no. Try kong buksan ito at titingnan sa loob no. Dito yung main problem. So una natin buksan guys dito sa kanyang handle. Tingnan natin dito kung meron ba siyang meron ang switch dito guys. Dito nakalagay yung switch no. So dinhi nakabutang ang iyang switch. So mao ni atong una nga tan-awon no. Tutok mo dinhi mga bay guys kay medyo taas gamay ni akong video pero pagkahuman ini doon na namoy mahibal-an no. Doon ay makatunan, meron na kayong malalaman tungkol sa pagre-repair ng electric kettle. So ayan guys no, ito yung switch at may dalawang wire papunta dito. So mo ni atong switch no, tanggalon sa nato ni una ni iyahang knob og ato ning i-tester mga guys no kung okay ba ang iyahang switch. So naa siya isa ka kaning tornilyo no. Naa siya isa ka screw. So gitanggal lang ako guys aron i-test ang kining niang switch. So hinay-hinay na nato pagtanggal ni guys no kay para dili maguba no. Naa ni siya spring gamay. So gipitik na ko, okay pa ang iyang pitik no, kusog. So testira nato ni guys kung okay ni siya nga switch, balhin na punta sa lain na area no. So nakatutok ang atong switch sa ang tester sa X1 no. Sa continue lang no. Atong i-switch og testing. So good guys no. Walang problema ang kaniyang switch. So okay ito no. So lilipat tayo sa ibang parte ng ating kettle. Dito naman sa ibaba, dire sa ilalom no. Kaning niya tulo ka tornilyo, tulo ka screw no ato ning tanggalon. Tanggalon sa nako mga bay no guys. Murag ang main problem ani naa dinhi sa iyahang dire na part.
So step by step tayo guys no. Step by step lang ta mga bay kay aron mahibalang yun nato kung asa dapit ang iyahang diferensya. So niya na ako nang naabrihan kining area ha. Ang atong makita din guys, gamay lang ang wire no. So dali ra ni siya i-trace mga bay guys no. So hinay-hinayon lang nato pag tan-aw aron di ta malipat no. So mao ni ang iyahang hitsura, ang iyang porma no sa ilalom. So ako ning explain guys, kaning niya nasa tunga nga urag pin. Wala ni siya connection guys no. Yan yun igunaon na kaning pin. Kay mao lang ni siya guide aning ni ang iyang patunganan. Kaning urag iyang holder. Mo na guide diha na siya nakabutang sa tunga. So wala na siya connection guys no. Di ara ang iyang connection akong ipakita. Kining ni ang lingin nga gamay nga naa sa tunga. Mao ni ang agihanan sa 220 110 og kaning gamay nga niya. Diri mag-agi ang atong line 1 nga gikan sa ato ang saksakan kuryente. Og kaning dako nga lingin nga niya pod sa gawas, nya mao po ning line 2. So kana ang atong fokusan karon guys no. So diri na siya nakakonekta sa akong gitestiran ganiha nga holder kani iyang tungtunganan na iduha po dinhi line 1 ug line 2. So mao na iyang connection dia mga bay guys no. So dali ra kaayo no kung ato ang analyson atong hunahunao no. Mao ni iyang line 1 ug line 2 kanang lingin na gamay ug kanang lingin nga dako. Nakakonekta na dinhi siya guys no. Kanang lingin nga dako nga naa sa gawas nakakonekta po na siya sa pikas no. Ni ay nakabutang dinhi guys na kanang gamay nga lingin sa tunga. Naa na siya contact point diha no. Itong gitudlo nako ganiha nga duha. Ang musulod atong nga kuryente kay AC no, line 1 nakapadulong siya dinhi sa switch. So ang atong switch okay man no, walay problema. So wala na siya problema kay good ang iyang pagtester nato ganiha no. Kaning pulang nga wire mo ni ang padulong dito sa ato ang pilamin na kanang tumoy sa isa ka tiil sa atong pilamin no. Na mo na siya. Mo ni ang ato ang pilamin, mo ni ang mainit mga guys no. Ito yung umiinit no. Ayan so hindi tayo gagamit ng tester guys no, analyze lang no. Dito sa part na to ay hindi tayo gagamit ng tester. So itong kabila dito naman yung line 2. Yan nakakonect din yan sa ating pilamin nga tumoy sa atong pilamin no. Isa ka tumoy. So dali lang siya analyze mga guys no. Nya. Ang kaning wire nga puti nga duha mo ni siyang lead indicator no, naka parallel na siya sa ato ang pilamin. So musiga lang ni siya mga guys kung doon na supply nga 220 AC nagikan dinhi nga contact point kana. Duha contact point no. So posible ani mga guys no, mga bay naa sa contact point ang problema ni kasagaran. Ato ning pakita sa inyo guys, dili ko nag-aabri ani sa ilalom no kay og abrihan ako ni dako na kayo ang trabaho. So kanila ang problema dinhi guys kanang contact point din nga duha nga gikan sa ato ang saksakan no. So ang ginagamit nako guys mga bay WD-40. Ako lang siyang pasiritan og gamay no. Kay kanang contact point diha na siya ay warag carbon nga magharang, magatang sa kadugayon ang gamit no. O kanang akong gitusok-tusok diha ang gamay. So inyo lang siyang pasiritag WD nya, inyo siyang
anang tarog-tarogon gamay no para makasulod ang WD-40 sa sulod kaning yang akong gi tusok-tusok no. So wag lang nating lakasan mga guys, baka masira yung contact point no. So ako nang gi pasilitan og WD nya gitandog gamay para makasulod tong fluid sa ilalom no, para matanggal ang hugaw kanang nakaharang dito sa contact point. So karon ako na tong napasiritag WD-40 og na okay na pud siguro to atong testingan no. Butangan nato og tubig para lang mo bukal siya. So dungagan to gamay para igo-igo lang mo bukal mga bay guys, para lang pan-testing ba no kung mainit na ba siya. So niya na no. Testing na to og saksak, plug in tayo mga guys. At tingnan natin. Hindi siya nag-iilaw, dili pa siya nagsiga no. Wala pa man ako gi-switch ang switch. So akong i-switch na niya. So makita nato nagsiga na ang lead indicator no. Ibig sabihin mga guys no, nakapasok na yung 220 na supply sa ating pilamin. At naka-parallel doon ang lead indicator. So ganyan umiilaw na guys no. So walaton lang nato kung mainit na ba jud no, pila ka minuto. Nakadungog nako og naitingog no. Niya nag-aso na siya. So ibig sabihin mga guys, successful ang ating trabaho. Ang akong gitrabaho guys, successful no. Nagsugod na siya init oh. Nag-aso na, so good. Mao na ni guys no, ayaw mo og kalimot og share para po tong uban nga gusto mahibalo ma-repair ani. Na po sila makatunan. So daghang salamat mga guys no. Lit scale tutorial hangtod din hinalang sa mga kagalaan. Bye bye.